97.5 DXVP, the best in the city. This is an NBC News special For some report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011. tayo According to their magpapamana sa susunod na salin. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is a volcanic That's when peak a of the massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw paghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom kag ipaning kamutang mudilaab sa una-huna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mopalong sa hingpit ang imong paglaom. Kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangutana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, anhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Praise the Lord, alay ko ng Diyos, ning takna sa kabuntagon, mga suki natong tigpaminaw. Ning atong programa, paglaom alang kanimo. Yan nasabta sa kauras natong tulumanon sa kahanginan, din maghahatag kanato og katagbawan og maayong mga butang nga gikan sa pulong sa Ginoo nga makahatag kanatong paglaom. Kita nga nawad ang paglaom kanunay sa matag karon ug unya ang pulong sa Dios kanunay kini nga magaagni kanato kun unsay angayan natong himuon, kun unsay angayan natong buhaton, panahon sa atong kagul-anan, panahon sa atong kakulangon ug panahon sa kasub-anan. Kay usahay kun dili nato mapahaluna ang tanan natong mga buluhaton igsoon, usahay mahintumpawa kita sa dili maayo nga kahimtang sa desisyon sa atong kinabuhi. Apan kun dunay pulong sa Dios kanunay nga magaagni kanato ug mahibaw-an nato nga ang kinabuhi, matahom ang kinabuhi nga atong nabatunan. Usahay mo ingon tingali ka nga dili matahom tungod kay gisamo ka sa daghan og dagko nga mga gumunhap sa kinabuhi. Apan kining programa igsoon kun imo lang kining patalinghugan matag Sabado alas 7 hangtod sa alas 8 ang takna sa kabuntagon. Dunay mga maayong mga butang nga makutlo ninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Atong ipaabot ang atong mga mainitong pangumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw nining atong programang paglaom alang kanimo. Ug sa dinhi usab sa Tandag City, atong ipabot ang atong mainitong pangumusta sa tanan nga nagasunod ni atong mga programa o dili lamang dinhi sa Tandag Kasikbit nato nga mga dapit dinhi sa atong probinsya o sa tibok probinsya sa Surigao del Sur. Maayong buntag kaninyong tanan ug bisan pa sa atong FB nato online nga nagasunod usab niini sa social media. Maayong buntag diha kaninyo ug akong mga panghinaot nga ang Dios magapanalangin diha kaninyo bisan pa sa atong mga kaigsunan diha sa laing mga nasod sa tibuok kalibutan igsoon na ata sa online na ay mga FB nga inyong makita diha dapit sa Japan, diha dapit sa Australia, diha sa Amerika o sa bisan asang dapit. Sumala sa akong giingon ang Dios magapanalangin diha kaninyo. Hallelujah. O bisan pa sa tanan atong mga magbubuhat sa buluhaton diha sa Ginoo, sa tanan nga mga pastors, bisan pa sa Evangelical, Pentecostal, Assemblies of God dinhi sa atong probinsya. Maayong buntag diha kaninyo. O bisan pa usab sa atong seksyon dinhi sa
Central Surigao Sur Section sa Assembly of God uban sa pagdumala sa atong presbyter Reverend Dante Largo. O hallelujah, nagasukad diha dapit sa Alianga, San Isidro, Alianga o San Pedro. May buntag kaninyo diha atong makaigsunan diha San Pedro, Alianga uban sa atong pastora diha sa atong alaga diha sa Ginoo, Pastora Josephine Laino. May buntag nimo diha pastora sa atong makaigsunan diha dapit sa San Isidro, San Pedro, Alianga. O gusab diha dapit sa Marihatag, diha na puti simbahan diha sa Marihatag sa Assembly of God. May buntag diha kaninyo uban sa atong makaigsunan diha nga nagaalagad diha sa Ginoo uban ni Pastor Rodrigo Paganpan. May buntag nimo pastor sa atong mga kaigsunan diha sa maong dapit nga naga matinud-anan gayud nga nagaalaga diha sa Ginoo. Bisan pa usab diha dapit sa San Isidro, Marihatag, doon na tayo magbubuhat niya, Reverend Duming Dilhero. Hallelujah, salamat sa Ginoo. May servant diha sa Ginoo, magbubuhat sa Ginoo. Nya servant usab siya sa makatawhan diha dapit sa San Isidro. Hallelujah, at makaigsunan diha sa San Isidro. May buntag diha kaninyo atong pag-alagad diha sa ino, may niton nga pag-alagad diha sa Ginoo. Sa sayo ta igsuon nga ang pag-alaga diha sa Ginoo pinaka-importanting bahin sa atong kinabuhi. Daghang mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi kung kauban nato ang Dios sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Atong makaigsunan diha sa Mahaba Assembly of God, may buntag diha kaninyo ba ni Pastor Nestor Lacerna diha sa Locnudon. Doon na tayo mga igsunan diha sa Locnudon, Pastor Fortunato Kiliste. May buntag diha kaninyo. O usab dinhi sa Tago, dinhi sa Tago Assembly of God, usa ka mauswagon nga simbahan usab nga gidumulahan sa atong Pastora Reverend Virginia Largo. Uban sa atong makaigsunan diha, uban sa ato ang mga leader diha sa maong simbahan. Hallelujah, salamat sa Ginoo nga nagapadayon kita, nagapangalaga diha sa buluhaton diha sa Ginoo, ug bisan pa sa mga tagsa-tagsa nato ka mga ministry nga gihatag diha sa ato, nagamatinud-anon kita nga nagapamuhat niini. O usab diha sa ato nga mga staff usab diha sa PH651 ang atong project nga nilalom dinhi sa Assemblies of God. Hallelujah, salamat sa Ginoo nga madasigon gyapon kamo nga nagapamuhat diha sa buluhaton sa Ginoo uban sa atong kabataan diha nga nilalom dinhi sa atong project. Usab diha sa Banakan, diha sa Tabon-Tabon, diha sa Dayuan, diha sa relocation site. May buntag diha kaninyo atong mga kaigsunan usab diha nga may niton gayud nga nagaalaga diha sa Ginoo uban sa atong pastora diha, Pastora Cecilia Bukong. So kamulo pang trabaho sa atong simbahan diha sa relocation site. O gusabi ni sa tandag nga mao'y host ning atong programa ang atong nagdumala diha si Reverend Dante Largo at the same time mao'y atong Surigao Sur Central Surigao Sur Section nga mao'y atong presbyter, mao'y head dinhi sa atong seksyon. May buntang nimo pastor diha sa Assemblies of God dinhi sa Bagong Lungsod na sayo ta igsoon nga kini nga mga among dapit dunay daghan nga mga katawhan nga sulod nagapamuhat usab diha sa maong dapit dinhi sa atong dapit sa Tandag City. Atong mga kaigsunan, atong mga cell group leader sa atong mga kaigsunan nga dunay ministry diha sa pag-alaga diha sa Ginoo, pagpamuhat diha sa pulong diha sa Dios. Hallelujah, mga department heads, maing buntag diha kaninyo o usab sa atong mga staff diha sa PH651 dinhi sa atong simbahan nga diin na ilalom kini sa atong simbahan kini atong proyekto sa PH651. O usab diha sa Bioto, atong mga kaigsunan diha sa Bioto, kumusta ka mo diha? Maing buntag diha kaninyo atong mga simbahan diha sa Assemblies of God uban sa atong matikon nga kauban ini sa atong istasyon Reverend Eugene Batyaw nga maoy nagdumala diha sa Assemblies of God diha sa Bioto. Hallelujah, salamat sa Ginoo nga kanunay gid kamo nga mainiton diha sa pag-alaga diha sa Dios.
Diya dapit sa Burgos, sa Hilamon, doon natin simbahan diya sa Hilamon, Burgos. Maing buntag niyo Pastor Dodong Asarkon nga may atong nagdumala diha sa maong dapit. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo sa tanan natong bulhaton diha sa Burgos o gusab diha dapit sa Cortes. Doon natin simbahan sa Cortes uban sa pagdumala diha sa atong Pastora Evelyn Malunas uban sa atong mga kaigsunan diha nga nagaalagad diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko nining kabuntagon akong ipabot ang akong mga pangumusta sa atong masuking tigpaminaw sa matag Sabado nining gikan nining oras alas 7 ngadto sa alas 8 sa kabuntagon. Kumusta kamo mga kaigsuonan ko nga di nagapaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo nining adlaw karon. Dalaygon ang Ginoo. So akong ipabot ang akong mga pangumusta sa atong mga kaigsuonan diya sa dapit sa Barangay Quezon, diya sa dapit sa Tabon-Tabon, sa Biuto, sa Matikdom o sa nagkalaing dapit nining atong syudad sa Tandag. Mayong buntag kaninyong tanan. Manghinaot ako nga ang Dios ang panalangin kaninyong tanan nining mga panahon na karon atong natagamtaman ang mayong panahon nga diin nagasidlak ang haring adlaw nining adlaw karon. Ako sab nga ipaabot ang akong mga pumusta sa atong makaigsunan diya sa dapit sa Rasasan. Kumusta kamo? Manghinaot ako nga diin kamo anaa sa mayong kahimtang ninyo nining mga panahon na karon nga ang Dios magahatag pa sa dugang kaalam kasibot sa inyong pagpangalagad diha sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo bisan pausab sa atong masuking tagpaminaw sa nagkalalaing dapit nining atong probinsya sa Surigao del Sur. Ayong buntag kaninyong tanan. Mga hinaot ako nga ang Dios magapanalangin labi na gayud sa atong dapit sa Surigao del Sur. Diin ang Dios nagatipig kanunay sa proteksyon nga diin bisan unsang mga kalamidad nga moabot. Apan salamat sa Ginoo nga diin ang Dios nagahatag gayud og mga pagproteksyon sa atong dapit. O kana mga kaigsunan ko nga atong daygon, atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan niyang kaayuhan nga gihatag sa atong dapit sa probinsya sa Surigao del Sur. Mayong buntag kaninyong tanan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsunan ko. Ining kabuntagon karon atong isgutan ang pulong sa Dios nga makita dinhi sa Hageo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa usab sa unahan. Dinhi kining maong basahon ni propeta Hageo nagasulat dinhi sa kapitulo 1 bersikulo 1 nga nagaingon dinhi sa ikaduhang tuig kadto sa paghari ni Haring Darius sa Persya. Sa unang adlaw sa ikanom kabulan nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang propeta Hageo ngadto kang gobernador sa Huda nga si Zerubbabel ang anak ni Salatiel ngadto nga maong pangulong hari nga si Josue nga anak ni Hosedi. Nagingon ang Ginoo mga labing gamhanan bersikulo 2 ngadto kang Hageo. Nag-ingong kini mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod sa pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya Ginoo misulti sa mensahe alang sa katawhan pinaagi kang propeta Hageo nga nag-ingon, maayo pa ba kamo nga magpuyo sa anindot ninyong mga balay samtang ang akong templo guba pa gihapon. Mao kini makaigsunan ko ang hinubay sa sulat ni propeta Hageo. Kining propesiya ni propeta Hageo gidasig niya ang namauli nga mga bihag nga angay nilang buhaton ang pagtukod sa templo sa Ginoo inay unahon ang pagtukod sa ilang mga balay. Kini igsuon gipasabot sa Ginoo nga igasulti kini ni propeta Hageo ngadto sa mga katawhan nga diin nangabihag natong mga panahon nga nahiuli na sa ilang dapit. O gani kadto mga kaigsunan ko nga diin ang Ginoo nagahatag og mga
pagpahimangno sa matag usa kanila nga diin mao ilang gihimo ang kabisi sa ilang paghimo sa ilang panimalay apan igsuon ang buot pasabot sa Ginoo nga adisir himuon nila ang ilang mga puloy-anan, himuon usa tindak ang templo sa Dios nga naguba niadtong panahona. Mao kadto nga diin nagaingon din sa pulong sa Ginoo nga wala pa kuno panahon nga diin himuon ang mong templo. Nangatarungan ang mga tao nga diin dili sila makahimo usa sa maong templo tungod kay wala pa moabot ang panahon ining mga panahona. Mao igsuon mao kini ang mga butang nga diin usahay musantop sa atong mahuna-huna nga mo tumaw ang mga pangandoy sa atong kinabuhi nga diin usahay adunay mga kasaypanan nga diin atong mahimo tungod sa mga sayop nga mga butang nga usahay mao atong mauna. Mao kana igsuon nga ang buti pasabot sa Ginoo sama nining dinhi na hinub gisubay diha sa basahon ni Propeta Hageo nga unahon usa ang pagtukod sa templo inay sa ilang mga panimalay niadtong panahona. Tungod kay kini nga mga butang nga mga lakang maoy giingon dinhi sa Balaang Kasulatan nga sayop nga mga butang nga maoy unahon usahay nato pagpangita ang mga butang nga diin gipangandoy nato sa atong kaugalingon nga gitawag kini og ambisyon nato. Mao gani kini unta nga maoy atong hunahuna nga kini usa nga mahibutang sa atong mahuna-huna nga tinguha nga diin ang atong pangandoy may sibo sa mga plano sa Dios nga diin angay kung unsay angay natong buhaton. Dinhi igsuon mao kini ang pulong sa Dios nga diin naga sulti kang Propeta Hageo nga gihimo nga kasuguan sa Dios ngadto kang propeta Hageo nga kinahanglan gayud nga ilang unahon ang paggama sa maong templo kay kung kini igsuon dili nila mabuhat mao kini usahay makahimo og sayop nga mga lakang sa ilang mga pangandoy o ambisyon sa kinabuhi tungod kay atong nasayran nga bisan sa atong kaugalingon nga pangandoy sa atong kinabuhi no usahay mahimong sekundaryo na lang nga bahin sa atong pagkinabuhi inay nga unahon nato ang Dios. Mao gani kana makaigsunan ko nga kining mga butang nga kinahanglan nga mahibal-an nato kung unsa ang mga plano sa Dios kay kung unsa ang mga buot ipasabot sa Dios ngano nga siya unahon gayud alang kanato. Kini nga maong butang nga gihisgutan igsuon dinhi sa Hageo nga diin ang Dios istorya kang Propeta Hageo tungod kay kini nasayran nga ang matag usa ka katawhan niadtong panahona daw na lumsan sila sa ilang kaugalingon nga una-una o ambisyon nga gusto nilang unahon apan naghisgot usab kini sa atong kahimtang bisan pa sa atong kinabuhi kun doon na tay mga plano kun doon na tay mga butang gusto magpauswag diha sa atong kinabuhi apan kini nagapasabot usab nga atong i-partner ang Ginoo diha kanato sa atong mga plano. Iuban nato ang Dios diha sa tanan nato nga mga plano sa kinabuhi kay usahay dunay plano sa Ginoo nga dili imong plano, dunay plano nimo nga dili pud maoy plano diha sa Ginoo. So kung kini nga mga butang isibo nato diha sa kabubuton diha sa Ginoo, kung ang kini nga mga butang igsuon nga naa sa imong kinabuhi unya mapahamutang sa insaktong panahon o insaktong mga pamaagi
sumala diha sa pulong diha sa Ginoo, nasayod ta nga kini mahimong magmalampuson, mahimo gayod kini siya nga malungtaron og mubunga kini gayod og tinuod nga kalipay diha sa imong kinabuhi, kay kini plano uban diha sa Ginoo. Mao kini mga kaigsunan ko ang angay nato huna-hunaon niining kabuntagon karon nga diin ang atong mga planong usahay mo hatod kanato sa mga kasaypanan sa atong mga lakang nga diin magahimo kita o mga pangandoy sa atong kinabuhi. Dili gayud nato kalikayan mga kaigsunan nga kining moabot gid ang pangandoy sa atong kinabuhi. Apan igsoon ang dako nga sayop niini usahay nga mahikalimtan nato nga sa atong mga plano ato unta mahiuban ang Ginoo. Mao gani kana mga kaigsunan ko nga usahay mahimo nga masayop ang atong mga lakang sa diha nga mao unahon nato sa giingong pa ni Pastor Campos nga usahay mahimong pasulabi sa atong hunahuna ang atong mga plano, ang atong mga pangandoy nga personal. Dili kini nato ikauban usahay uban si ang atong Ginoo. Mao gani kana igsuon nga ambot pasabot sa Ginoo nga siya sa atong mga plano kinahanglan nga ato gayud siyang ilhon nga siya gayud ang tanan nga maoy tinubdan niining atong mga pangandoy o ambisyon sa atong kinabuhi. Nakayusahay mga kaigsuonan ko nga usahay masulo nato kini. Usahay dili nato kini katagaan og dako ang pagtagad ang mga butang alang sa Ginoo nga mao may importante sa atong kinabuhi nga diin ang atong tanan mga plano sa atong pagkinabuhi, ang tanang plano kung unsaon nato nga pagpauswag sa atong kaugalingon, kana igsuon dili man kana sayop. Ang apan diha masayop kita igsuon kung pananglitan atong hikalimtan ang Dios nga diin may nagbuhat sa langit ug sa yuta ug labi na gayud sa atong kinabuhi. Nasayra nato mga kaigsunan kung kining pagpangandoy nato mao kini unta ang hunahuna sa tao nga mao'y iyang unahon gayud ang tinguha nga ang iyang hunahuna mahimutang gayud sa kabubuton sa Dios. Tungod kay kining mga butanga kung maunahon nato ang Dios, wala gayud butang nga dili makabaton kita og kapakyasan. Apan sa diha nga masayop kita niining mga lakang nga usahay atong sulusuluhon ato lang igsuon kaugalingon nga mga plano sa atong kinabuhi, dili nato iapil ang Ginoo na diha usahay masayop kita sa atong malakang nga diin kita mahimong magmalampuson sa atong mga pangandoy. Kini nga maong butang igsuon ang atong ambisyon, ang atong plano sa kinabuhi, kung ato lang kaugalingon ug way panalangin diha sa Ginoo, di gyud na siya usahay dili mapahamutang sa insaktong dapit. Kay bisag unsaon natugkugi igsuon unya way panalangin diha sa Ginoo, dili kalupig ang kakugi sa tao kontra ikumpara nimo sa panalangin diha sa Ginoo. Ang imong kakugi uban sa Ginoo, kana mo gipangita sa Dios, panalanginan ka diha sa Ginoo. Kay mo may giingon diha sa Biblia nga unahon nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, unya ikaduha ang atong panginabuhi, ang tanan nato nga mga plano isubmit nato diha sa Ginoo. Kay kining tanan mahimo gyud magmadaugon, mahimo magmalampuson, mahimo gyud ka nga adunay mga butang nga maayong resulta kay doon na may giya diha sa Ginoo. Apan kuno usahay tawhanon lang nato igsuon ang ato lang kaugalingon mo atong asulabihon ang atong gisaligan, ang atong kahibalo, ang atong diskarte sa kinabuhi, unya malimtan nato ang Ginoo, ang tumoy ni ana usahay madisgrasya pa hinuon, dili maayong
dagan sa resulta. Unya kining tanan mahimong kapildihan usahay sa imong kinabuhi, sa imong plano nga dili ka makadangat ngadto sa tinuod nga kalampusan sa imong mga plano. Usahay mao ni resulta igsoon nga mapagan kag paglaom sa imong kasing-kasing, mapalong ang imong paglaom sa imong mga plano. Kini resulta igsoon nga walay dihog o walay kauban, walay panalangin diha sa Ginoo. So ang importante, uban nato ang Dios. Bisan asa, bisan unsay imong angayan himong himuon, iuban ang Ginoo. Kahit nasayod ta nga kining tanan aduna gyud plano ang Dios diha nato. Sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, doon tay blueprint igsoon nga gisubay ng daan. Apan kun dili ta mo subay sa maong plano, usahay mahiwi ang mga plano sa atong kaugalingon. Apan kun isubay nato sa plano uban sa Ginoo, sa gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi, kini mo resulta og maayong plano, maayong pagtukod nga mga plano tungod kay ang plano diha sa Dios mao may atong nasubay uban diha sa imong kaugalingon. So karon mga kaigsunan ko atong tan-awon ang mga pananglitan nga gihatag sa Dios kanato sa hustong pangandoy nato sa atong kinabuhi. Tungod kay atong nasayran nga diid ang Dios igsoon dili gid siya mauwahi kung ato siyang tagdon sa paghatag kanato og mga pagiya sa atong kinabuhi. Sama niini karon nga diin nagahatag siya kanato og mga example, mga pananglitan sa atong gustong panganduyon nato sa atong kinabuhi. Dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 20 nagaingon dinhi, matud pa ni Apostol Pablo sa taga-Roma, gitinguha ko gayud kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo, aron dili ako makatukod diha sa sukuranan nga gipahimutang sa uban. Kini maoy gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa mga Romanhon na nagaingon si Apostol Pablo nga iyang tinguha gayud kanunay sa iyang kasing-kasing ug sa iyang hunahuna nga diin iyang makahimo siya og pagsangyaw sa mga maayong balita sa mga dapit din wala pa ikasangyaw si Kristo. Mao kana makaigsunan ko ang tinguha ni Apostol Pablo nga iya kining gipadayag ngadto sa mga Kristohanon sa Roma tungod kay niadtong panahona niadtong panahon nga diin nakita ni Apostol Pablo nga maoy lang ipasulabi ang ilang kaugalingon nga tinguha inay sa gitinguha nila nga unta moabot sa ilang mahuna-huna nga diin makasangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Mao kadto nga diin kini gihatag ni Pablo, Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa taga-Roma nga iya gayud nga gitinguha nga makahimo siya sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dinhi igsoon iyang ipakita usab nga ikasangyaw niya si Kristo sa dili pa magtukod diha sa sukuranan nga ipamutang sa uban. Ang uban mga kaigsunan ko atong makita nga diin usahay kita igsuon makasangyaw sa madapit nga daghanag mga magtutukod sa nagkalalain nga mga pagtuo apan usahay igsuon atong maligtasan usahay atong masipyatan nga diin usahay kita dili kita makakonsentrate ngadto sa madapit nga wala pay ikasangyaw si Kristo, wala pay mga pagtuo. Mao gani kana igsuon nga usahay ang dako nato nga kasaypanan usahay magpili-pili kita og mga dapit nga diin makasangyaw ang pulong, mahisangyaw nato ang pulong sa Ginoo. Mao kana igsuon ang tinguha ni Apostol Pablo nga diin siya makatukod og mga pagtuo o aron iyang mapakita ang tinuod gayud kung unsa gayud ang mayong balita
alang sa mga katawhan. Mao kini igsoon ang unang sanglitanan nga gustong panganduyon nga mauntag ka na igsoon ang mahimutang sa atong mga hunahuna nga diin kita igsoon makapangandoy gayud nga diin makasangyaw kita sa pulong sa Ginoo labi na niining mga panahon na karon igsoon atong nasayran nga diin ang atong panahon nagapadulong na sa kahagipot sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Karon igsoon atong nasayran na usahay ang kung magasangyaw kita sa pulong sa Ginoo, wali kita sa kadalanan usahay igsoon yamiran kita sa mga tao usahay mga tao dili na mutagad sa pulong sa Ginoo apan usahay ang sayop nila nga usahay ilang dako tagaan ug dako nga pagtagad nga diin usahay sila magapaminaw sa mga kalibutanon nga mabutang inay sa pulong sa Ginoo. Mao kana mga kaigsuonan ko nga diin kinahanglan ining mga panahona nga matag usa kanato maninguha gayud sa bisan unsa nga pagtuo niining mga panahona karon kinahanglan nga atong ikasangyaw si Kristo Jesus nga mao gayoy atong manluluwas. Ato kini igsuon balita ato kining isangyaw atong ibalita sa tibuok kalibutan nga niining mga panahona nagakinahanglan na kita ug Ginoo sa atong kinabuhi. Nasayra nato ang kining mga butanga importante na niining mga panahona karon tungod kay ang Dios haduol na gayud mobalik alang kanato. Kini nga mga timailhan igsoon nga diin ato na karon nga nasaksihan sa mga telebisyon o sa bisan unsang bisan asang dapit sa kalibutan kini timailhan na nga sumala sa Biblia nga moabot kining mga panahona moabot kini nga mga katalagman nga diin kini nga mga butang kini usa sa mga timailhan nga diin ang Ginoo hapit na mobalik dinhi sa dinhi sa kalibutan mo nang moabot na ang panahon nga usahay ang tao dili siya mo mahadlok sa bisan unsang mga gumunhap sa iyang kinabuhi apan kun ang Dios na gani magpaila igsoon diha sa iyang gahom sa iyang pagpahinumdom diha kanato usa pa kita mokurog usa pa kita mahadlok niini kun uyugon na gani ang yuta sa Dios igsoon makataranta ang mga katawhan mataranta ka kay tungod kay kini nga mga butang kini usa ka pahimanglo nga mas gamhanan ang Dios nga mao'y nagbuhat sa universe sa tibuok kalibutan bisan pa sa atong kinabuhi kay usahay makalimot na ang tao usahay makalimot na sa atong obligasyon diha sa Ginoo nga kita doon na tayo obligasyon diha sa Ginoo. Matag-usan nato igsoon doon na tayo obligasyon diha sa Ginoo. Kung ang imong Ginoo na obligasyon lang nimo sa imong kaugalingon, apan dunay pinakaimportanteng obligasyon nato nga angaya nato nga himuon mao ang atong pag-alagad ug pag-ila sa atong buhi nga Dios. Kay kun wala nato igsoon kung kini atong kalimtan nan pahinumduman ta daghang kalamidad karon igsoon dinhi sa tibuok kalibutan bisan pa dinhi sa atong nasod o bisan pa sa atong mga dapit igsoon dunay daghan nga mga pahinumdum diha sa Ginoo nga kining tanan nagtimailhan lamang nga usahay ang tao makalimot na niya apan kung siya nagani magpahinumdum usahay mo kurog ang tao sa kahadlok ingon ana ang gahom sa Dios igsoon. So kini nga mga maong butang mahibaw-an nimo kini nga kun ang tao nahilayo na sa Ginoo kun ikaw nahilayo na sa Ginoo usahay mo kurog ka mahadlok ka og tinuod tungod kay ang imong kasing-kasing nawad-an na magpagsalig diha sa makagagahom ang imong gisaligan ang imong naman kaugalingon ang imong kwarta o sa ang imong mga bahandi nga imong nakabot dinhi sa kalibutan kay ang imong pagtuo mao naman ni ang langit nga imong naangkon pandili na mao igsoon ang Dios kanunay kini magapahinumdom kanato hangtod nga makadangat kita ngadto sa paghinulsol diha sa atong mga sala ngadto sa atong mga buhat nga wala di ay kahimut diha sa Ginoo
munang pahinumduman ta. Ang matag usa nato igsoon, doon na tayo obligasyon diha sa Ginoo. Mo nang kung mapahinumdum na gani ang Ginoo sa ato, kini imong hunahon nga di ay nakulangan nakuwangan ang Dios sa atong kinabuhi nga gusto ang Dios nga kita muyukmo og moalaga diha kaniya. Ang ikaduha nga bahin igsuon ining atong panisgutan mao ang gustong mga pangandoy nga gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dinhi igsuon sa 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 32 nagaingon dinhi basaon ako ang pulong sa Dios. Buot ko nga may likay kamo sa kabalaka. Ang tao dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo nagkapuliko sa kalibutanong mga butang kay buot siya magpahimuot sa iyang kapikas sa kinabuhi. Mao kini igsoon ang bahin nga diin nagaingon ang Ginoo nga buot kay kita mahilikay kita sa kabalaka. Tungod kay nasayod ang Dios nga diin ang kadaghanan nga diin ang atong pagpangandoy sa atong mga ambisyon sa atong kinabuhi, ato kita igsuon nga usahay may kalimot kita nga atong ikapartner ang Ginoo niining tungod sa kabalaka nato mga kaigsuon ko. Ang tao igsuon labi na sa mga taong minyo atong nasayran nga diin kayo tudo ang ilang mga pagpaningkamot tungod kay doon na sila'y pamilya, doon na sila'y mga anak, doon na sila'y mga asawa ni ini. Ang kabalaka mao'y magahari kanila. Mao gani igsuon nga nagsulti dinhi sa pulong sa Ginoo nga buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka tungod kay nasayran sa Dios kung unsa ang kahimtang sa usa ka taong minyo. Mao gani kana igsuon nga nagasulti siya kanato nga niining mga panahon na ug mahimo unta nga dili kita mahimo giingon dinhi nga magkahimo kita nga magdali-dali kita pagminyo kay mao nay igsuon usahay dako nga problema kay ato naman usahay ang atong sentro sa atong panghuna-huna sa atong pamilya. Apan dili man kana sayop magkaigsuonan ko nga diin atong makita nga diin mag-concentrate kita sa atong pamilya. Dihimo lang kini nga handurawan sa pulong sa Dios nga diin nga usahay mas dako gayud ang atong pagtagad, dako ang kabalaka sa mga tao nga adunay pamilya o sa mga tao nga walay pamilya. Mao gani kana mga kaigsunan ko nga diin ang Dios nagasulti kanato nga diin mahilikay kita niini. Tungod kay ang kabalaka igsuon mao kini makatukmod kanato nga usahay ang atong mga pagpaningkamot nga diin usahay mulapas na ang bot na ko pasabot musubra na sa balaod sa Ginoo kay imbis ang balaod sa Ginoo gitagaan lang kitag unom ka adlaw nga maningkamot o ang usa ka adlaw iya na usahay ato pang lapason kay adto ta sa pagpaningkamot tungod sa atong kabalaka. Kini igsuon mao kini ang atong gustong ipadayag kaninyo niining kabuntagon. Nga kinahanglan nga atong ihingpit ang atong pagtugyan sa kagalingon ngadto sa Ginoo. Dili kita igsuon mabalaka sa mga butang niining kalibutana, sa mga butang sa atong mga pangandoy sa atong kinabuhi tungod kay nasayra nato nga kining tanan igsuon dili mahimo nato nga kung atong hikalimtan ang Ginoo. Kay matud pa dinhi sa Salmo 37 bersikulo 5 nagaingon, itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya kay mutabang siya kanimo. Tanawa igsuon kung unsay gisulti sa Ginoo dinhi, kung unsaon nato nga diin kita mahimong
mahingpit ang atong pagtugyan diha sa Ginoo, ato lamang kini igsoon ihatag, isalig nato adto sa Ginoo, kay ang Ginoo nay motabang kanato. Kini igsoon nga mga pulong sa Ginoo, ato kining tagaan og dako nga pagtagad nga usahay kita may kalimot nga diin ang Dios motabang kanato. Mao gani ka na igsoon nga mapasulabi usahay ang atong pangandoy, hikalimtan nato ang Dios nga mao'y mauugmad, mao'y mutabang kanato sa tanan natong mga pagpaningkamot. Atong sayran nga kining mga butangap tungod ug alang sa dako nato ang kabalaka sa ato kinabuhi. Mao kana nga nagaingon ang pulong sa Ginoo, ilikay ko kamo niining mga kabalaka. Unsaon nato paglikay niini? Pinaagin sa pagsalig, pagtugyan nato ngadto sa Dios. Mao mga kaigsunan ko, kining mga butanga ang Dios dili gid uwahi pa niining mga panahon na karon nga diin atong itugyan, atong isalig ngadto kaniya ang tanan natong pangandoy o ambisyon sa atong kinabuhi. Ang Dios igsoon nangita gyud og nangayo og panahon kanimo kanato. Mangayo siyag panahon kun unsao nato nga mahimo kitang malambigit diha sa mga buluhaton diha sa Ginoo. Ang imong kinabuhi igsoon usa na kini nga mahimo kang makapadayag sa pagkamatarong nga gikan gayud diha sa Ginoo. Kay usahay ang pagkamatarong sa tao lang, apan kun ikaw nagasubay sa pagkamatarong nga ang imong katarong gikan sa pulong diha sa Ginoo, nan kini usa ka nga nagapaila nga ang Dios kanunay gayud nga gusto siya nga makigkauban diha nimo. Hatagan nimo panahon, hatagan nimo siya og time nga diin siya magkauban ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Usay ang Domingo igsoon, tingali ang uban Sabado, ang uban Domingo, kini mga adlaw kini nga diin hatagan natog panahon ang Dios diha sa atong pagsimba, sa atong pagdaig diha sa Ginoo. Kini sa usa ka semana, usa lang ka adlaw, apan gusto kung ikaw gusto gyud nga makig relasyon diha sa Ginoo sa tanang panahon sa imong kinabuhi, gam-a kini nga relasyon diha sa imong kaugalingon nga ang Dios kanunay kini nga magagiya diha kanato sa tanan nga mga butang igsoon, sa tanan natong mga plano. Ang gusto sa Dios nga iuban nimo siya, iuban nato siya sa tanan natong plano diha sa Ginoo. Kung iuban nato ang atong plano sa ang plano nato ngadto sa Ginoo, nan muuban usab siya, iuban nato ang atong tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Kay kung mag-unsa man ang mga butang igsoon nga imong tugyan diha sa Ginoo, unya wa kay maayong relasyon ngadto sa Dios. Mora na igsoon, unsao man nimo pagsalig sa tao nga ikaw wala man kay maayong relasyon kaniya, bisan pa sa imong kadugo, sa imong masilingan o bisan kinsa imong amigo, dili ka makahantag og tinuod o matukod nimo ang tinuod animo nga pagsalig o pagrelasyon diha kay wala mamoy tinuod nga relasyon diha kaniya. Ingon ana po digsoon, unsao nato paghatag sa Dios ang tinuod natong relasyon ngadto kaniya, mao ang ato yung pagtuog pagsalig diha kaniya. So kung kining tanan nga mga butang igsoon atong gyud nga mahimo diha sa Dios, nan 100% igsoon nga ang Dios makig-uban gyud diha sa tanang aspekto sa imong kinabuhi. Makig-uban diha siya diha sa imong financial nga aspect, sa imong kinabuhi, sa imong sa imong physical nga bahin sa imong kinabuhi, bisan pa sa tinuod nimong kalipay, tinuod nimong katarong, tinuod nimong kalinaw, ang Dios makig-uban diha nimo. Kay ang imong kinabuhi gikahimutan man diha sa Ginoo. Kung kahimutan na gani ang atong kinabuhi sa Dios igsoon, nan ang atong kinabuhi mahimong madayag ngadto sa tanan nga kita nagahawid sa pagkamatarong nga gikan gayud diha sa Ginoo. Ang sunod nga ikatulo nga bahin sa atong panaghisgot nining kabuntagon may tungod sa mga butang
gustong pangandoy nato sa atong kinabuhi mao kining giingon dinhi nangandoy sa madagkong hiyas labi na gayud sa gugma. Dinhi sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 31 nagaingon, busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. So igsoon dinhi nagasulti ang pulong sa Dios nga diin kung gusto kita igsoon nga mangandoy sa atong kinabuhi sa husto nga pamaagi, kinahanglan igsoon nagaingon dinhi magtinguha kita sa hiyas nga labi pang importante. Kining hiyas igsoon mao kini igsoon ang gipasabot sa Ginoo kanato nga diin kita igsoon ato kini himuon sa atong kinabuhi. Kining hiyas igsoon ang buti pasabot dinhi mao kini ang atong makinaihan sa atong kinabuhi nga labi pang himuon natong importante kini alang kanato aron makab-ot nato ang gustong pangandoy nato sa atong pagkinabuhi. Mao kana igsoon ang pulong sa Dios nagaingon dinhi nga diin tinguhaan ninyo ang hiyas nga labi pang importante. Unsa kini nga mga klase nga mga hiyas nagaingon dinhi apan ang labing importante ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga mga pamaagi. Dinhi igsoon nagaingon dinhi nga diin busa igsoon atong tinguhaon gayud ang importante ang atong mga kinaiya. Labi na igsoon nagaingon dinhi nga diin kining gugma kining mapailubon ug matinuohon igsoon. Kini igsoon moabot unta sa atong pagtinguha sa dili lamang sa atong kaugalingon nga ambisyon sa mga material nga mabutang apan dinhi usab sa mga espirituhanon nga mabutang nga diin kita magtinguha gayud kanunay nga moabot sa atong kinabuhi ang gugma nga diin atong mahiuban sa atong mga pangandoy. Igsoon ang mga butang nga material ni ining kalibutan na mao kini igsoon ang lumalabay lamang apan ang mga butang nga nagaingon dinhi ang gugma mao kini ang labing importante nga butang sa atong kinabuhi. Nasayra nato nga diin ang gugma mahimo kining mulangkob sa tanang mga butang sa atong pagkinabuhi nga maoy mahimo unta dakong hiyas, dakong mahimo unta nga dakong kinaiya kini sa atong pagkinabuhi nganuman tungod kay ang gugma mao kini ang buot ipasabot sa Ginoo kanato nga diin kung ang atong gugma magpuno diha sa atong pangandoy sa atong kinabuhi nasayra nato igsoon nga ang Dios mububo og daghang mga panalangin alang kanato nganuman tungod kay buot niya nga masalod nato ang iyang mga grasya sa atong kinabuhi pinasikad sa atong paghigugma ngadto kaniya. Kung ang atong hiyas igsoon adunay hiyas nga dakong gugma kini mo ang pinaka-importanting hiyas sa tao sab nga aduna tay gugma. Kung ikaw adunay gugma sa Dios. Mahigugmaon ta sa Ginoo. Kung ikaw adunay gugma, mahigugmaon kita sa atong isig ka tawo. Kung ikaw adunay gugma, mahigugmaon kita sa tanang buhat nato nga atong himuon uban sa gugma. Kay ang gugma igsoon murag wala na siya'y katapusan. Kung kini imong mabatunan, so magbaton ka og tinuod nga kinabuhi. Kung wala tay gugma igsoon usahay mahimo tang tapulan sa atong kinabuhi. Tapulan kang moalagad, tapulan ka nga mohimo og maayo, daghan mga butang igsuon kun ang tao mawad-an og gugma. Ang pinaka-importante ang hiyas nga nganong gihisgutan ni sa Biblia tungod kay ang gugma naglangkob na kana sa tanan natong kahimtang sa atong kinabuhi. Mudangat og muhatod nato ngadto sa tanan nga mga butang nga diin gusto
sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pinakadakong gugma igsuon kun kita mahigugma diha sa Ginoo. Usas mga dakong sugo igsuon higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kung kita nahigugma igsuon nan kini ang gugma nagalangkob kini sa daghan nga mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi. So magbaton ta gugma gikan diha sa Ginoo. Kay kung magbaton ta gugma, ang gugma sa kalibutan igsuon musunod ra kini mga butang kini nga gi-additional sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung kita mahigugmaon diha sa Ginoo, nan mahigugmaon puta sa tanan nga mga butang nga dili mantigong makahatag og kadaot sa uban. So ang tanan naglihok kini mao ang tinuod nga gugma. Mao kaigsudan ko ang katapusan nga bahin sa atong pagpangandoy sa atong kinabuhi mao kini nga buot ang Dios nga makahatag kitag kalipay ngadto kaniya. Mao gani kana mga igsuon nga atong hunaon atong ibutang sa atong mga kasing-kasing nga diin ang mga butang una sa tanan mao gayod ang pagpangandoy nga malipayon nga mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kining gugma igsuon kun kining atong mga butang kun naagi ka sa mga butang nga nangandoy sa mga butang diha sa Ginoo, hiyas na siya diin gihatag sa Dios sa tao. Apan usahay ang tao giniglik niya ang gugma kundili ang iyang yunahuna nga unsaon niya nga maigsil ang iyang kaugalingon dinhi sa kalibutan. Bisan pag unsay mahitabo igsuon ang iyang hunahuna nga gusto nga makabot niya ang tanan nga plano sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon. Apan kini nahimong sayop igsuon nga ambisyon sa kinabuhi, ang tinuod nga ambisyon nga gusto sa Dios nga magaplano kita uban diha sa pulong diha sa Ginoo. Uban diha sa Ginoo. Kay kini imong maplano igsuon kun imong ihatag ngadto sa Dios, dunay dagko ug daghang makadaugan nga diin atong maangkon nato ang tinuod nga grasya diha sa Ginoo ug daghan pangbutang dili lamang kay ikaw, aduna pay daghang mga katawhan nga diin makakita diha sa imong gihimo nga diin makapadaig ngadto sa Ginoo. Kay ug moingon ka naghimo kag daotan, pangutan-on ka unsa man na siya, nagalagad ba na sa Ginoo? Wala, may katarungan ngano ang tawo mohimo og daotan nga supak sa pulong diha sa Ginoo. Apan kun ikaw mohimo katarong diha sa mga butang dinhi sa atong isig kaingon, makaingon siya unsa man na siya tinuod nga nagaalaga diha sa Ginoo. So napasangyaw nato igsuon ang katarong sa Dios nga gusto sa mahitabo sa atong kaugalingon sa tagsa-tagsa katawo. Kay ang hiyas nga gipangita sa Dios igsuon kining matinhuon ka, mapailubon, aduna kay gugma, kining tanan mga butang kini nga hiyas nga gikan diha sa Ginoo. Dili daghan ang nakabato niini. Ang nakabato niini nga tinud-anay gayud kato lamang nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Kato lamang nga nakahibalo sa pulong diha sa Ginoo nga aduna siya hiyas nga kasing-kasing nga gikan gayud diha sa Ginoo. Minandaran diha sa mga butang diha sa Dios. Apan subo kaayo pamalandungon kay kini nga mga maong mga butang usahay gitalikdan sa mga katawhan, dili hatagan og pagtagad, dili hatagan og panahon tungod kay ang ilang kaugalingon na natingob man ngadto sa mga butang diha sa kalibutan nga ilang makita. Apan niining mga panahon na igsuon atong hinumduman nga kitang tanan abog lang dinhi sa kalibutan. Kita giumol gikan sa abog unya human ini sa abog sabta mo balik. Kini nga maong mga butang igsuon kini simbolo kini nakitang tanan dili mo bato dinhi sa kalibutan. Apan dunay mga butang igsuon nga mahitabo diha kanimo nga ikaw mismo maka-experience niini. Kay usahay mo abot ang panahon ang atong kinabuhi bawion na sa labaw nga makagagahom mo atubang ka sa Ginoo. Pag atubang nimo sa Ginoo, way madala nimo gawas sa imong mga buhat dinhi sa kalibutan. Mao kana ang tinuod igsuon diha sa atong
kahimtang diha sa atong kinabuhi nga kining mga butang nga mintas buhi pa kita do na pay panahon nga diin kita makahatag og paghimaya diha sa Ginoo. Imong hunaon ang imong kaugalingon kun sa abog tagikan sa abog usabta mo pauli ingon ang Ecclesiastes igsoon kay kiantaw gikan sa yuta mo pabalik usab ngadto sa yuta. Kung tan-aw nimo ang mga lubnganan igsoon kun imong mga hilngon makita nimo ang abo, makita nimo ang mga nabalik na sa abog nga lawas kay kini gipamatud-an man sa pulong diha sa Ginoo. Unya ang atong kalagog ang espiritu mubalik ngadto sa Ginoo. Nan kini mo atubang diha sa Dios. Kay manubag ta ang sa atong mga buhat dinhi sa kalibutan maayo man og daotan. Nakahisgot na sa Biblia igsoon sa Korinto 5:10 igsoon matong makita kana nga kitang tanan mo atubang diha sa Ginoo. Mintas padili pat mo atubang sa hukmanan sa pagkamatarong diha sa trono sa Dios nandun na pa panahon alang sa matag usa kanato. Mintas ang tao buhi pa, mintas ang tao do na pay tingog nga diin makatuaw siya ngadto sa Ginoo nandun na pay panahon alang kanimo. Basi naglunang nakakaron sa tanan nga mga buhat nga wala nimo kahimuti, naglunang ka sa tanan nimo nga mga hunahuna nga wala kahimuti diha sa Ginoo alang kanimo igsoon dili pa ulahi ang tanan bisag unsa ka kadautan, bisag unsa pa ka maayong dili maayo nimong gawi sa imong kinabuhi apan ikaw nakahibalo nga kining tanan wala gyud kahimuti diha sa Ginoo. Usa lang kabutang igsoon nga atong himuon, atong ipaubos ang imong kaugalingon unya mangayo tagpasaylo diha sa Ginoo. Kay kini nga maong butang igsoon maora kini ang mga butang nga diin makapausab sa atong kinabuhi, mahimo kang malinawon, mahimo kang adunay kalinaw sa imong hunahuna unya aduna tay tinuod nga kalipay nga gikan gayo diha sa Ginoo. Kay kini nga mga butang igsoon kung ikaw nakabaton og tinuod nga katarong diha sa Dios, ikaw usa sa mga malipayong tao, malinawon nga tao nga nagpuyo dinhi ibabaw sa kalibutan. Kung wala lang dili nato hunaon igsoon ang kataas nato nga kahimtang sa level sa atong kinabuhi, sa atong presenting kahimtang karon, apan kung wala nimo ang Dios igsoon daw nagpuyo kagyapon og kagubot, nagpuyo gyapon kag impierno igsoon nga napuno ka sa kalisang, napuno ka sa kahadlok, napuno ka sa kabalaka tungod kay ang imong hunahuna og ang imong kasing-kasing naaraman dinhi sa kalibutan. Wa pa nimo maangkon ang mga bahandi nga gikan diha sa Ginoo. Maangkon lamang nimo kini kun ikita mudawat diha sa Ginoo. Mupaubos ang atong kaugalingon, di nato hunaon kun unsa ta ka bilyonaryo o milyonaryo sa tanang dapit igsoon kun asa ka apan hunaon nimo nga ang tanan gikan sa abog mubalik sa abog. Why madala nato igsoon kundili ang pagatubang nato diha sa Ginoo ang atong mga buhat dinhi sa ibabaw sa kalibutan mintas buhi pa ka. Mintas buhi ka pa igsoon do na pay panahon nimo nga ang kuno nimo ang mga bahandi, mga hiyas nga gustong mamatunan diha sa matag usa kanato. Nining kabuntagon igsoon magampo ko alang kanimo nining kabuntagon kung tingali ikaw karon bago pa nga nakapaminaw niini nga maong programa paglaom alang kanimo din adunay nagaaghat sa mga pulong sa Dios kining tanan dili aksidente igsoon nga makakita ka sa mga Facebook, dili ka makakita, dili aksidente igsoon nga nakapaminaw ka karon apan kining mga pulong sa Dios kanunay kini nga nagapahinumdom diha sa atong kinabuhi. Mao kining paglaom alang kanimo kay kung ikaw napagyan og paglaom, ang paglaom igsoon mabuhi pinaagi sa pagpaminaw sa pulong diha sa Ginoo. Nining kabuntagon igsoon magtabang ko pagampo kanimo bisan asa ka magdapit karon nga nahimutangan nimo alang kini sa hilom dawata si Kristo nga personal nimong mangluluwas sa imong kinabuhi. Himo kini akong pag-ampo karon, sunod kini akong mga pag-ampo sa hilom kung gusto ka nga mahimong mapaubos nimo ang imong kaugalingon karon nga madawat nimo si Kristo, Ginoong Hesus. Sunod igsoon, Ginoong Hesus, ako makasasala. Pasaylua ako sa akong mga sala. Gibasulan ko na Ginoo ang tanan nakong kasalanan, ang tanan nakong kalapasan, ang tanan nga mga buhat nga wala kahimuti sa imong atubangan.
Lord, tabangi ako kanunay. Abrihan ko ang akong kasing-kasing. Sulod ka sa akong kasing-kasing, gamhi ang akong kinabuhi. Nga diin ikaw mo'y magagiya kanako sa pagkamatarong. Kay sukad karon, ikaw na ang akong ilhon, Dios ug mangluluwa sa akong kinabuhi. Isulat Ginoo ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Amen. Magaampo ko ikson alang kanimo ning takna sa kabuntagon. Lord, salamat Ginoo nga aduna may mangkasing-kasing nga mapayubsanon nga magadawat diha sa imong mga pulong nining kabuntagon. O Dios, ako nagaampo kanimo Ginoo nga ikaw magahatag og pagtubo sa mga lisong nga napugas karon sa ilang makasing-kasing nga magatubo kini pagtuo ug pagsalig, paglaom ug dakong gugma diha sa pagpangita sa imong gingharian. Nagaingon ikaw o Dios nga unahon namo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Nining kabuntagon Lord, ang mga katawhan karon naggasugod pagpangita diha sa imong gingharian. Tabangi sila o Dios, ayaw tagay ang hikayon ang yawa Ginoo nga makakuha sa ilang pagtuog pagsalig diha kanimo. Tipigi ug tabunin sila Ginoo sa imong hamili nga dugo. Salamat ning tanan akong itugyan diha kanimo Ginoo kining makatawhan karon nga nagasalig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Lead me, Lord.